Bagyong Chedeng dili makalandfall sa bisan asang dapit sa nasod. Apan pakusgo niini ang hanging habagat nga mohatod og mga pag-uwan ug dagkong baw dinhi sa Kabisayan. Subay niini masinatig gihapon ang pagpanag-om ug pag-uwan sa pipila ka mga bahin sa nasod hangtod karong Biyernes. Kaniyang report. Hingpit na nga nahimong bagyo ang cloud cluster nga gimonitor sa Pag-asa kagahapon gawa sa Philippine Area of Responsibility. Kay nakasulod na kini sa Philippine Area of Responsibility ganihang buntag, ginganlan na kini og bagyong Chedeng, ang ikatulong bagyo nga misulod sa nasod karong tuiga. Apan matod sa Pag-asa, menos ang kahigayunan niini nga makalandfall sa bisan asang dapit sa nasod. So far ma'am, recording gihapon natong nakita nga forecast scenario sa Amtrak. So layo ra gyud siya sa kayutaan sa atoang nasod. Apan tungod kay birahon sa bagyong Chedeng, ang hanging habagat muhatod kini og mga pag-uwan ug dagkong bawd sa tibuok Kabisayan. Inig ka weekend pohon whole Visayas, apil ng Mindanao ug ang Luzon ma'am. Kuan gyud mo kusog atong hanging habagat, so enhance atong southwest monsoon. Ang iyang effect ana posibilitang dunay gale warning by the weekend. Unya atong pag-ulan gyud cloudy ta whole weekend, unya dunay gitay mga at times heavy rain, so posibleng dunay tay mga heavy rainfall warning ana kay dunay chance gyud nga dunay pagbaha ingon man mga landslides. Hinuon gitataw sa Pag-asa ang nasinating pagpanag-om ug pag-uwan karong adlaw hangtod sa Biyernes, epekto lang sa mga localized thunderstorms. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisda.